Maigsoon maayong buntag kaninong tanan. Karong adlaw, adlawng Martes, December 30, 2025. Ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 2, bersikulo 36 ngadto sa 40. Niining ebanghelyo atong gikahimamat si Ana o sa kababae nga propeta, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Ayson kining maong babayhana tigulang na kaayo. 7 ka tuig na minyo o niya nabalo sulod sa 84 years. Ang gisulti diri, wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Nindot kaayo nga pamalandungan nato kining maong kinaiyan ining maong propeta. Kay halos tanan niyang panahon hatag gigugol gyud diha sa pag-alagad sa Ginoo, diha sa templo. Nagsimba, nagpuasa, nagampo. Maysuon sa atong kinabuhi karong panahon angay siguro tang mangutana kung asa man ako nagasto ang taas na kong panahon. Nakagasto ba ko og taas nga panahon alang sa Ginoo? Alang sa akong pagsimba, pagampo, pakigrelasyon sa Ginoo? Ang makapasuod sa relasyon mao ang aduna gyud kay panahon. Bisan sa tawhanon nga pakigrelasyon, pakikimamat, kung naa kay taas nga panahon, makasuod gayud kamo, mao po na ang pagpadayag sa gugma. Tingali, angay tang makapangutana po, karong panahon na daghan kaayo ang mga nagkuha sa atong mga panahon. Mga kalingawan, ang gadget, social media, ug uban pa nga nias kalibutan. Gipahinumduman kita karon nga ang usa sa pinakaimportanteng butang di ay ang paghatag og panahon sa Ginoo. Kay lagi ini kalibutan na lumalabay lamang, busa unta ang atong pagtagad sa marapog lumalabay. Dili gyud nato himuon nga kining mga butang sa kalibutan mao na gyud ang walay katapusan nga atong pag-aubanan. Mao nga salamat sa Ginoo gipahinumduman kita nga sa kinabuhi ni Propeta Ana, ang importante di ay mao ang atong paghatag og panahon sa Ginoo. Sa bisan sa natong gibuhat, matud pa ni San Pablo, buhata, bisag unsa inyong isulti, sa itong mga aksyon, buhaton nato sa ngalan sa Ginoo. Ug nagkinahanglan ta grasya nini, basta atong pangayon sa Ginoo, unta makahatag-tag panahon sa Ginoo labaw sa tanan. Kining kalibutan, dili ni mao'y makaluwas nato. Ang Diyos mao'y muluwas nato, busa muhatag-tag igo o saktong panahon, kaysa man ang tag-iya sa atong panahon, siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.